Majong adlaw na tantanan guys. Lugway sa akong mama. Dada guys, tanawa. Daghana kazug bunga ag tipo. Ha. Ngitom-ngitom ag agi. Dada natagak di atanawa. Kanina. Ganahan ko dani isang liso sa ngagon. Ganahan ko dani isang liso sa ngagon guys. Kaning na lisos tipo kanina. Lami man niya sa ngagon. Dari na daghan kazug bunga to ah. Daghan bunga ag tipo dari. Naidaghang bunga ni Jat to ah. Mailhan ba? Mailhan lagi na. Ngitom-ngitom ag bunga. Lami magana sa asangagon. Kanang bunga daning kuan kani ba jang liso dan tipo lami na sangagon si murag mani. Guys pa niya. Kanina. Kani lami na sa sangagon kani jang liso. Sumunguan ko dani guys sunod adlaw. Manguha mi dani bitaw. Ug daghan ay mga puwak dani hang panghuaon kay sangagon lami man zakan ang murag mani. Ang lisos tipo. Mo na mang panghuaon sa una. Namin daghan dari di ay. Sab-sab nga. So, indirect jat sa akong paglugway sa mga buhion. Pag si mo human na lugway to dito dapit siya. Pati ag mga kanding to dito dapita. Si mama ray dadari kaysa do naman dari sa karsada. Haras sa aliliun. Ang magsabod ba. Dahil sa mga nabsab ko siya diha. Kaya karon tagtaod mo meeting ko. Nay homeroom piti meeting. Tus ilas kimi-kimi. Kumati nga sab-sab nga kay ro mo dake. Wag na pud. Lagi jang nati dani amo na tong ahektan rong Domingo pohon kay tingbasak na dari sa mga lugar. Delikado makasaon sa na. Pigtingan ang jag buhion himbak ko. Tiya naman daghan dari. Guys, ay daghan si jang kuan liso. Ay daghan ni jang liso. Ay daghan natagak di ah. Uy, manguha gyud ko dani sundan adlaw. Aning panghuaon. Na guys, di ah. Ay tapukon. Oh, di ba? Lami na si ja ako anon sangagon. Manang kuan sa una guys basta nay mga bunga ag tipo di ah. Uy, daghan man di ay. Ana tipo tigumon. Dami magana sangagon. Kan kaunon humot. May daghan dari. Hampan tapukon daan kay mazunang sa zona laman ni kuan. Pangha. Lami ng tipo. So kanang maka-relate ra dari guys kani mga batang na nagka dari sa probinsya. Kami kay dari man nagka sa probinsya nga ni may mga kuan serbisyo. Muni manguhag lisos tipo kanana. Kompetensyaan ag kuan. Kompetensyaan ag lansidang. Sab-sab nga kay arong mudak ke. Ngikit si diha ngikit. Nasab-sab diha nga. Ya mulai daghang sagbet. Tata na toy. Tumato na ko guys kay mo attend pa kong meeting to sa eskwelahan as kimi-kimi. So si mana dani ato na pa ni sa school. Tuy. Kani ka sa mo iban-ibanon kanina. Kaya sa gamatoy. Ban-banon kaadyo. Gamatoy. Ban-banon ka sa katoy. Kaya sa mo hasikyo guys kanina. Si gamanting. Tara, dali. Kay manto pa ko eskwelahan. Pit pa sa tago diha. Sinikita na, dali. Guroon. Ta. Magsikibuloy kay man to kay nang nilakaw mi. Si Zara gadi arang kasunod-sunuron. Dali. Dagan ka una ka. Oh. Di ba tala dyan mang lugway kaya may nag-uban-uban diya. Ban-ubanan ka adyo. Okay. So ganang banta guys. Nagluto kong turon kaso. Wala ko ka-video ka na busy naman ko eh. Kaya mabisi na taka di na makakuha ang video. Di na makakuha mga videos kaya di naman halos kakabot sa di naman halos kakabot na ng cellphone.
Nahalin ba dyan taon po, turon, dyan, banakyo, halin. Salamat sa Ginoo kay nahalin yung taon. Ano ko mga butsokoy. Pag amang kamuti matiwas. Tiwasan pa na maguan. Pero narapon ni ako anan, kamuti kuhon. A few moments later. Grabe, kasugas uwan. Nang lali na ka mong mga kauban kayo. Sugod na may tubig. Ha? Na, baha na darit amang pisto. Labo na pa more. Kaya raw makatanom ng mga person. So, dahil namin sa eskwelahan guys. Sugod na ag ang mga homeroom PTA meeting. Unja. Mao na ni ag kanang naay mga gihisgutan about na danis mga kuan sa eskwelahan na nami project o mag-project mi dari og kanang naay sa nga danang silingpan unsa napili ay dai pud mi dari sa mga homeroom officials unsa to di aday ko nabilong dari sa treasurer so mga guys mao lagi nagiingan nga madyo lagi pag nay magunitan. So at least na nahuman nami og pinili ay sa kanang naay homeroom officials unsa kanang naay manana nagiskot na mis mga agdi makamiting na ay among gikuan nga penalties agdi makamiting penaltihan og 100 za napay may voluntaryo every month so kada buwan lahi nga kanang kuan nay gitenga-tenga ag mga estudyante so mao na siya nga og di makaboluntaryo napay penalty 250 no. So kinahanglan makaboluntaryo. So aga mga schedule kay iskoan man, aga may schedule is kanang November. So first week of November magkuan nami, voluntaryo nami. So duha mi kabuo kami ni Jamila, Mamang Jian. So kami pud mo'y kauban. Kaya na. Sa gamang ceiling fan, kinahanglan dyan na ceiling fan ang mga bata kay grabing inita dalis ilahang room. Sa gaba pud ag ilahang usa ka ceiling fan mao nang mag-amutay mi og ceiling fan tag 200 kada usa ka bata so kuan man sila ka estudyante more 16 man siguro so 16 ja tag 200 ka buok so ang deadline July 31 so mo na ni guys no inga na magajud na basta nantay estudyante aw kinahanglan magajud mo kuan tagan sa mga kuan sa eskwelahan kay eskwela magatang anak so okay ra pud na kay magamit man pud nila kay guba na magajud pag ilahang nailahang siling pan di naman mo andar ganay isa ka buok nga mo andar mo ra magkatagaken so delikado sa mga bata mo nang nagkasabotas mga parents nga magkuanay og bag-ong silingpan pohon og kaamot na tanan so mo na maghisgutan guys sa among meeting sa nagpili pud og mga officialist dari sa room okay na pamagatong mga ji ana tiwasan sa wala aw na nasungit na na mana meeting guys matik man samahan ka namin sa institusan ko kulian Lord kinatata sa mong pagpangauli ikaw mag-uban ka na mo nga huwag ka kulian patagalanan nga mong pagkasubayon nga makabuti sa mga malay safety natagsakan sa kanang mo sa kinintanan Lord God ang mga pangalan salmatan pinali ni Cristo ang Ginoo amen manang yun salamat nakasaya ka na? Oh, mana? Nara matugmok-bok lang mana? Oh, si Zana naman na si Zana? Isay na? Ito isa? Isay na? So, muli na guys ha? Bakit ha? Kasan dyan? Gato. So, muli na guys. Kaya naman na meeting. Sige na. Pisin ato na. Duga kayo di na magkamang-kamang. Sa nagsiri magkamang-kamang na. Muli na ang mga chikiting. Oh, pink naman to. Red one pink. Uy. Grabe, marami naman kayo itik badzi lagi. Parang itik badzi dia. Ato sa may sa kabaw. Kahapon pa ming ato. Yak. Yes. Hi! Kanding. Ato ang kanding. To na to kanding. Kaya pahilo na kapuan. Palino sa kusapaw. Salamat.
Bago pa ming ato og bago pa ko kuha ni mama sa eskulahan kaya nag-meeting pud. Pagdali na naglakaw mo. Ala pa mas kabaw mo pamila. Sige naman tagpangilay na dani pa lana. Ato mo pamila kahapon kaya rin Aran. Pala na ang tapos. Ano sa mga kapayas ay kaya nga na hinog. Ikaw. Kapayas mo kaya Gwapa. kapayas guys. Mura na magnaililo. Puro pa si sa hilaw guys. Sa gamang kapayas na hilaw pa siya. Ato na taagi ma. Ano na may papa katong nagkabuhaw. Ah, 40 susi. Sisigas uwanoy. Nabunak pa more. Oh, basa mo pa na sa mga niliguan kanina.